Tika, bawal ang mainang nilalang, madabaga. Mga kabaro, no, si Idol Inday Tanini, mga kabaro. Mga kabaro, no, na-stranded ko din sa mga trabaho, ano, kay kusog kayong ulan. Na, mga kabaro, nagulan na, gikan ko sa init. Mga kabaro, no, ako ang kauban si Uncle Dinampo. Oo, kaya ka, basta sabi ko na. Kaya pa itong duha kauban diri, abi. Dong, yung mga gipaulan, dong. Dong, dong, yung mga gipaulan. Power. Good. Mga kabaro, no, karon gusto kay ulan. Kol, ano ako, kol? Kini po na akong duha kauban diri ah. Shout out sa inyo. Ayaw sig-shak-shak dati. Ay sig-shak-shak ya. O mga kabaro, stranded jud ko diri sa muwa, no? Kay murag ko, dako gini nga ulan ba? Kita mo siguro to mga kabaro, no? Og pasindot ya. Nay kape. Oh, chop. Kape. Kape, kape anay. Og mga kabaro, no? Ulan gyud. Ayos. Mga kabaro, atako na to rin si Cuadro. Metal Blade sticker mga kabaro no, si Tor. Tor! Nga nga Tor! King lang tika, bawal ang mainang nilalang, madabaga. That's my order. Break touch ako, kay ngano, gubutong ka ng kalibutan. Break touch ako, kay ngano, bang-judge ko, ang kailangan maglabay. Wow! Mga kabaro, na ako sa area ni Metal Blade sticker mga kabaro. Ano yung area mga kabaro? Mga kabaro, na ako sa planeta ni Metal Blade sticker mga kabaro, si Tor. Tol, ging na na mo, tol. Maski kung sa pagkang nilalang ka, suyok mo na ko ng aura ni mo, ging na ka. Na ako'y sariling mundo. That's my order. Iktan ako, kay ngano, wakay labot, musuyok ko. Bye-bye. Mga kabaro, no, make that ako sa planeta ni Tor. Tor! Okay, tol, ging na ka, tol. Gwapong panahon, lamig charger nga nga. Power, mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Wada mga kabaro, no? Nagyan ako si Idol Inday Tanini, mga kabaro, no? Sir, may hapon! Idol Inday! Musta, Dol? Kira, kira, kira. Mga kabaro, no? Si Idol Inday Tanini, mga kabaro, no? Dol, nausa ka, Dol? Nausa na. Di na mo ipalubong na mo ni. Ipalubong na ninyo? Ay, palabang na mo. Para mo kuhan. Nila, Kol. Di pa na mo kuhan, Kol. Mga kabaro, no? Nanaw diri sa balay. Magpalimpyo og aircon, mga kabaro, no? Muna sila kuya. Hi, Tatay Boy! Ano, mga kabaro, nagsunod sa kuha. Si pangalan mo, Boy? Kin. Si Kin, mga kabaro, no? Maglimpyo, palimpyo mig aircon. Ay, galaw, gaw. Ay, usa na, iya. Oy, unsa ni mo ya? Ha? Wala na. Siminto ni mo ya? Ha? Siminto? Asa? Diri ah? De, dali boss or ato dayungan balik. Mo gani, wala na ni mo dayungan ya. Taman. Mga kabaro, no, gipalimpyuhan ang aircon, mga kabaro, no. Oops. Di ba naka-limpyo na magkaanak ko, no, koy? Oh, naka-limpyo naman yan. Korean. Eh, init na kasi buga, mga kabaro, no? Kinahanglan na siya nga limpyuhan. Oops. Di ba lahi mo partner mo sa una, koy, no, koy? Lahi, tapos. Mga kabaro, no? Bugnaw na kayo, mga kabaro, no? Na, mga kabaro. Mga kabaro. Uy, bagong limpyo. Gilimpyuhan nila, no? Unsa kanyang page, koy? Aircon Cleaning Davao. Aircon Cleaning Davao. Ergo. Pangalan gani mo, koy? Kuan, Bernardo Flores. Bernardo og si Ken. Ken. Mga kabaro, no, daghang salamat silang duha, no? Sige, salamat, sir. Si Mrs. mga kabaro, no, nagpalit siya diri sa among silingan diri sa playa, no? Ay sa Alpa. High-tech nga, unsa ni main? Nami ni Mrs. ako, ano, sa may Santo Niño, Lasonia, mga kabaro, no? Santo Niño Church diri sa Lasonia, mga Alansuna, mga ano? Lansuna, mga kabaro, no? Ug sa karon, nasa dala nga presko nga lumpia. Ano gikan main? Mia eh? Ha? Nami din. Tilawin nga, kaon na nila.